Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensen, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, ang atong hisgutan karon, kadto pong gihisgutan kaganina no sa diskusyon sa sangka no sa katarungan nga gihisgutan ang pagkatukod sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Ato ning basahon ng mga tudling og paminawan ninyo og unsa ang baruganang Katoliko mahitungod sa maong isyu. Mateo 16, tudling 18, atong basahon. Busa sultihan ko ikaw. No? By the way, ang namulong ani si Kristo, no? Mga pulong ni niya, kadtong mibungat siya og kana bang pasalig sa pagtukod sa iyang iglesia o simbahan o katawhan. Si Pedro mo iyang suginlan ini, nga matod pa niya, sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Kining pulong diri nga tukuron ni Kristo sa ubang hubad ani pagatukuron ko, dayon sa English pod nga Biblia ni gamit og pulong future tense. I will build my church o pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang ubang mga igsuon nato nga dili Katoliko, dili noon tanan sila, moingon sila nga wala pa kuno matukod niining higayuna. Ang iglesyang gitukod ni Kristo kay future tense man ang gigamit, pagatukuron ko. Now, ang atong baruganan ni ini sa pagsulti ni Kristo ani, natural wala pagyud. Okay, mo pa pagsulti niya. O ang pagkatukod sa iyang iglesia God, inanay man hinay-hinay dili ni nga
usalang kapag pamilok o sa takna lang nga namulong siya, tukod ayon. Dili, no? Ang pagkatukod sa iglesia ang gitukod ni Kristo, gradual, hinay-hinay. Dili na siya ingon automatic, tukod ayon. Peras gud anang magtukod kag balay. O, di ba? Primero, materialis. O, then, unsa pa kayo kinahanglan ana. Then, hinay-hinay na. Pila pagali na kaadlaw. Depende sa gidakon sa balay. Di ba? O, unya, makumplito gyud ang pagkatukod sa balay o mahuman na gyud siya, napintalan na, dayon na blisingan na. Di ba? Mao na pagtukod. Hinay-hinay na hangtod matibuok. Unya ang pagkakumplito gyud sa pagkatukod kung mablisingan na. Ang simbahan pod nga gitukod ni Kristo ingon ana, inanay dayon na kumplito ni pagkatukod niadtong adlaw sa Pentecostes. Nga sa atong pagsabot mao to ang pagblessing. Blessing, mayon tag blessing ano man kay napadala man ng Espiritu Santo. Kay kung moingon galitag simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo unya walay Espiritu Santo, adili na siya matawag og tinuod yod nga simbahan ni Kristo. Ngano man kay importante manggod ang Espiritu Santo sa maong iglesia. Kaya ang Espiritu Santo maumay mugiya niya. Di ba? Although katong naa si Kristo naa to gigiyahan niya, pero kung maghisgot ganita og katawhan ni Kristo kon iglesia, kinahanglan yun paaboton yun ang iyang mugiya ani nga kadtong giingon ni Kristo nga mangayo ako sa amahan og laing manlalaban. Ang espiritu sa kamatuoran. Ngano man kay kinahanglan manggod nga doon na gimugiya ba nga dili masayop. Kay kung pasagdan lang ni Kristo nga ang mga apostol nga iyang gi-organize, iyang gisugo, dayon walay Espiritu Santo nga mugiya, mga tao ramang guni, masalaypon. O mangganing makasala. Dayon ang importante gud sa iglesia ang mga pagtulunan. Kay personally, sanglit dili man robot ang mga apostol, kay ang tao gud gibuhat sa Dios dili man robot, na amay kagawasan, na amay free will. Mauna nga ang mga apostoles, personally, pwede sila masayop, makapanudlo personally og sayop, makabuhat og sayop, o makasala. Mao nga sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, kay ang trabaho sa iglesia pagpanudlo man og mga pagtulunan sa Dios, so gikinahanglan niini nga dili gyud ni masayop. Kay si Kristo gud mo'y nagtukod. Mao na nga niadto nga diri pa si Kristo, ang iyang simbahan, mao nga gihinay-hinay niya og tukod, mao na nigamit og pulong future tense, I will, no? Naa pa si Kristo kung ang pagtulunan gikan yun niya, sigurado yung di masayop. Kay Dios gusto siyang nagpakatao. Mao nga naghuna-huna siya nga kung mubiya na siya kay mamatay man to siya, dayon mabanhaw din, mubalik dito sa langit. So, ang mahitabo kung walay mugiya nga dili masayop, luoy kayo ang simbahan. Dili kasaligan ng simbahan nga iyang gitukod. So, mao nga gahuna-huna siya nga, saon man ninako nga masaligan ning iglesyang gitukod nako. Nga, dili gani masayop kung manudlo ni og tuluhuan og pamatasan. May labot na sa kaluwasan. Mo nang niingon siya nga, mangayo ako og laing manlalaban. Nasa Juan 14, mangayo ako og laing manlalaban. Ang Espiritu sa kamatuoran. Mao na ang Espiritu Santo. Importante ng Espiritu Santo sa simbahan. Kining Espiritu Santo, infallible man ni kung mugiya mutudlo. So, mao na nga niadtong Pentecostes, ang atong simbahang Katoliko nagtudlo nga nakumpleto o naubuo ang pagkatukod sa iglesia niadtong adlaw sa Pentecostes. Kay napadala man ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao manggali niya itong gisaulog karon, di ba? Pentecost Sunday man karon, di ba? Unya naatay basahon nga referensya gani ako maning gibasa ganina no sa aton tulumanon sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko nga isip pa matuod pod nga
niadtong Pentecostes gyud. Niadtong adlaw gyud gituhuan, katong adlaw gituhuan ang pagkanahimugso sa simbahan didto gi-attribute. Niadtong Pentecostes kay didto manggod nabuo ang pagpadala sa Espiritu Santo kay kinahanglan ang iglesia do na gyud mogiya nga dili masayop. Kay kana agong iglesia ang gitukod ni Kristo matud pa ni Pablo sa 1 Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Na kung moingon gali tag haligi og sukaranan sa kamatuoran sa ato pa dili gid siya masayop. Kung manudlo siya og faith and morals, tuluhuan og pamatasan para sa kaluwasan. Pero personally kay ang mga apostol bisan ang mga sumusunod kini mga obispo, mga tao raman, personally masipyat sila sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Posible pong insakto, pero posible pong masayop kay tao lagi. Dayon makasala pod. Pero og tuluhuan nga galing pamatasan, mao man ni gisangon ni Kristo sa iyang simbahan, mao nga kinahanglan dili gani masayop kay Pablo gaingon 1 Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Moingon siguro mo nga pwede ba na veritas? Ang mga apostoles masalay pon mangkaha kay tao ragod. Pwede masayop. Yang anong moingon man ka nga dili sila masayop sa tuluhuan ng pamatasan. Now, dili gyud sila masayop kung naay Espiritu Santong gagiya nila sa maong pagtulunan nga ilang gitudlo. Parehas gud aning Biblia. Moingon ta nga nisulat si Juan diri og basahon kining Juan. Now, personally, si Juan pwede masayop kay tao man siya. Pero nganong moingon man ta nga kining iyang gisulat diri sa Book of John dili ni masayop. Di ba? Matuputan ni Pedro maupod. Nganong moingon man ta nga infallible si Pedro sa iyang sulat diri sa Biblia. Ngano man, kay naay Espiritu Santong gagiya niya sa pagsulat ato. Mao ni usa sa explanation pod sa Katoliko nganong moingon ta nga ang simbahan nga tinuod pinanguluhan ni sa Santo Papa nga sumusunod ni Pedro sa iyang katungdanan infallible dili masayop sa pagpanudlo mahitungod sa tuluhuan og pamatasan. Nganong dili masayop tungod kay naay Espiritu Santong gagiya niya. Kana mga official teaching ba nga gihiusahan dili nang personal. Kay personal posibleng magdebate ng atong mga obispo, dili magparehas. Bisan pa manggali atong mga church fathers. Personal nga mga speculation nila, mga panaghap, pwede sila magkasungi. Bisan gani kami, mga CFD, no? Mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, pwede may magkasumpaki sa among mga personal nga pangagpas. Pero dili may dapat musumpaki sa opisyal nga mga pagtulunan sa simbahan. Nga naman, kay kanang opisyal nga mga pagtulunan sa simbahan, especially kanang mga dogmatic definition nga kanang mga deklarasyon human sa meeting para sa atong Council of Jerusalem, dogmatic man to. Nga nagkatigom ang mga kadagkuan sa iglesia, gadebate sila. Then human sa taas nga lantugi, tindog dayon ang Supremo, si Pedro. Ang tinugyanan sa Yahweh king herian sa langit, pagtingog ni Pedro, hilom sila tanan. Okay, siya may tinugyanan si Yahweh kung labaw o Chief Justice kung baga sa Supreme Court pa. O niya, gidasunan po dahil ni Santiago. Ambot pasabot, wala niya supaka ang pronouncement sa Chief Justice nga Maos Pedro. O moto nga naay Council of Jerusalem. So kadtong hukom nila sa Council of Jerusalem, dogmatic to. Dogmatic to. Pero naalay na usob ato sa mga later council katong gihisgutan nila nga dili ipakaon ang dugo. Kay dugay nga tuon sa mga obispo, ilang na diskubrehan nga kanang dili pagkaon og dugo, dili na universal teaching. That is part of the Jewish teaching, no? Nga pagdili. Unya ang Christianity god universal man, so dapat universal ra gyud moy atong dawaton mga Kristiyano. Mao na nga gi-abrogate na sa kung wa ko malimot Council of Florence kanang pagdili sa dili pagkaon sa dugo. Mo nang tingala mo no nganong ang Katoliko pwede na muka og binuguan. Pero ang Iglesia ni Cristo ug uban pa mga
Adventist o kining Saksi ni Jehova, dili gihapon sila ana mukaon kay ila pa man gi-apil ng mga Jewish custom. Pero sa Council of Jerusalem, ila po na gihapon gi-apil. Mao na nga ang uban ron mga grupo dili nila na ipakaon gihapong dugo. Ato po silang gitahod ana, pero ang Katoliko nga baruganan gi-abrogate na kay dili maguna sa universal teaching. Basta dili gani universal teaching, pwede gyud na i-abrogate tungod po sa gahom sa tinuod nga simbahan. Nasa Mateo 18:18, ang inyong idili diri siyota, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Usa lang yun ka set of laws ang dili mausab sa mga lideri sa atong simbahan. Kana arang divine law kung napulo kasugo. Dili na to na pwede usbon. Hindi na to na gubo na napulo kasugo. Pero kanang ubang mga balaod dihang juridical, ang mga kadagkuan sa simbahan pwede na mo usuba na, no? Nga naman, kay gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot para sa atong tuli na amon tusdaan, giwala na to nila sa bag-ong kasabutan, gipulihag bunyag. Di ba? Then katong pista nila sa daan, giwala na po to. Dayon kay sa New Covenant, gitagaan man ang mga kadagkuan sa simbahan sa tagaan sila gahom sa pagdili og pagtugot. Mao na nas kaulahi ay mga adlaw ang atong mga obispo o mga kadagkuan sa simbahan nakahuna-huna nga maayong pasidunggan ning mga santos kay sulundon man po sila kay niingon man si Pablo diya sa 1 Korinto 11:1 nga sunda pug ko ninyo o himua pug kong panig-ingnan ninyo. Maingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Sa ato pa, kung example si Kristo, example po ang mga santos. So, kung pasidunggan nato si Kristo, pasidunggan po nato ni mga santos. So, mao na nga atong mga obispo, pinanguluhan sa Santo Papa, nakahuna-huna sa kaulahi ay mga adlaw nga maghimo taanig pasidungog nila. Kanang pasidungog ba, Thanksgiving, naaman na sa Biblia ng Thanksgiving, so doon ay basihan na pagpasalamat, pasidungog sa mga santos. Mao na nga, nag-invento og mga bagong pista ang simbahan ni Kristo. Itugot ba na sa langit? Itugot. Naa sa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri siyota, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Tingali mo ingon ta nga, veritas, ang giingnan ana ni Kristo ang mga apostoles raman. Kay sila man to'y giingnan ni Kristo ana, ang inyong idili na ko sa langit, ang inyong itugot, no? Mateo 18:18. Wa may labot ng inyong mga obispo. Ang tubag Katoliko ana, na ay labot ang mga obispo nga naman. Kay ang gahom sa mga apostoles, ug unsa ilang gahom, mapasa ngadto sa ilang mga successor, mga sumusunod. Parehas ra gud na sa gahom sa atong presidente. Ang gahom sa atong presidente mapasa sa musunod nga presidente. Unya, masabot man na sa buhat 2:38 ngadto 39. Kadto galing naghisgot og sakramentos bunyag nga giingon dito kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Sa ato pa og unsay gahom og unsay saad nga para nila niadto sa mga apostol, maura pod ang saad sa ilang mga sumusunod, sa to pa sa ilang mga heredero. Unya, historically, no, sa kasaysayan, ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostol, mao man ni mga obispong Katoliko. Example, katunang kanunay gibalik-balik nato, si Obispo Ignacio, obispong Katoliko, tinun-an ni San Juan. Si Obispo Policarpo, tinun-an gihapon ni San Juan. Si Obispo Ireneo, tinun-an ni Policarpo. Unya, kay si Policarpo, tinun-an man ni San Juan, mao na nga katuhuan gapon si Obispo si Ireneo. So mao na nga kining mga obispong Katoliko, kining ilang gahom gikan junis mga apostol. Mao na nga naghimo pod sila mga bag-ong Thanksgiving o pasalamat kini mga pista og aprobahan ni langit. Kay klaro man ang gahuma, bisan unsay inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit ang inyong itugot. Sa ato pa kanang mga balaod nga gihimo sa ato mga obispo, itugot na sa langit. So tugot gali ang langit, kita pa diri sa yuta, dili mo tugot. So kung dili ta mo tugot sa aprobahan sa mga obispo, wala ta mo tuo ni Kristo. So dili ta matinud-anon sa pagsunod sa Biblia nga naman. Kay naa may gisulti, gipamulong ni Kristo nga wala na to uyuni, wala ta makigihiusa. Na ako
makighiusa jud ko sa mga obispo ano man. Kay sumusunod man sila sa mga apostol. Unya importante man ang panaghiusa unity, di ba? Bag-usa mo. Pero bantay po taan ning panaghiusa kay usay sakyan po ni sa ubang mga pundok nga tukod lag tao. Paras anang black voting. Oh, kana ko nang panaghiusa sa black voting, insakto ko na dili ra ba tanang panaghiusa husto kay bisan mga kawatan og tulisan naghiusa sa pagpangawat. Ya husto na day na. Kanang black voting klaro gyud na nga dili na maayo nga panaghiusa. Ngano man kay walay black voting sulod sa Biblia. Maingon galig eleksyon ang tagsa-tagsa mamili dili diktahan. Kanang black voting dikta man na. Basta maingon galig eleksyon matag usa may kagawasan sa pagpili dili diktahan kay kung diktahan gani dili na siya eleksyon. O diktahay na di na eleksyon. So, mao na nga, wala nang black voting sulod sa Biblia. Malabantay ta na, no? Kanang pulong panaghiusa. Ang tinuod yun nga panaghiusa, makighiusa ta sa tinuod nga mga gi-authorize sa mga apostol nga mao nang mga obispo. Mao nang ako lang sa akong kaugalingon kung pangwarta akong tuyo, ay, mubulag ko sa Katoliko kaya di ko kakwarta diri, oy. Ano man? Kanang inyong mga abuloy, di man punta na ako dito manas mga pari. Pero nga naman yung akong gibuhat bisag di ko kakwartaan eh. Okay, maulaw ko sa Ginoo. Nga luiban ako iyang simbahan gumikan ra sa lapi. Parihas tang hudas ana, no? Daghang kay mga tinuhuan rong nga dato nga ang ilang puhunan Bibliang Katoliko. Na sila pa saon man na sila. Way ulaw. Gigamit nilang Biblia sa Katoliko sa pagpakadato. Ilang sawayon, ilang atakihon ang tag-iya sa ilang puhunan nga mao ng Biblia. Sakit. Di ba? Kanang Biblia ang ilang gigamit sa Katoliko man na. No? Nangadato na sila sa Biblia ang Katoliko. Unya, di sila maulaw nga sige nila kuwaag membro ang Katoliko. Ilang bahin-bahinon ang katawhan ni Kristo. Ako kwarta pa akong tuyo. Kadugay ra ko ni Biyas Katoliko. Dugay na ko basa-basa Biblia. Pero dili kong kaako sa pagluib sa tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Kay unsa man ang giingon ni San Juan o ganang mubiya sa tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo o sa pundok nga gitukod ni Kristo. Sakit ni kay ang mga tao nga nibiya sakit musugot kag sa dili tawgon kag antikristo. Mura bag na tubang nahitabo gani ni Saul nga nahimong Pablo. Katong giingnan siya ni Kristo nga, Saul, nganong gilutos mo ako. No? Katong wala pa siya ma-convert, giingnan siyang Kristo. Saul, nganong gilutos mo ako. Kisi-kisi si Saul. Kay dili siya ka, unsay gilutos nga, ang iyang hunahon na agud, matinumanon siya. Kay ang iyagong tinuhuan unang nakatunan, katong tinuhuan sa mga Hudiyo. Ang sarihang wa pa siya kahibalo nga, ilisda na to Christianity, kanang universal religion, padayon paghihapon siya atong Jewish. Munang ang iyang pagtuo nga gasunod siya sa Ginoo. Munang pag-ingon ni Kristo nganong gilutos man ko nimo Saulo. Kisik-kisi siya unsay gilutos. Nakasabot siya nga kadto di iyang gilutos katong bag-ong gisugdan ni Kristo nga simbahan. Mao na pud toy sundon. Kay katong Jewish religion undangan naman to kay tama naman to sa kamatayon ni Kristo. Iya man tong gilutos. Nang giingnan siya, anong gilutos mo ako? Mo to nga, na-converter to siya sa pagka-Kristyano, giundangan niya glutos. So mao po na, nga, kadtong higayon na, indirect niyang gilutos ang simbahan ni Kristo, kaya siya kahibalo, na-blind siya ba? Indirect niya nga gilutos. Karon po, wata kahibalo nga, kung ato dayang atakihon, o makigbatok ta sa tinuod nga simbahan ni Kristo, mga antikristo po dahi ta. Pero, indirect lang. Pero kung indirect gani atong pagka-antikristo, dili ra na bugat. Kay wa man natutuyo Gawas og tuyoon yun nato ba nga kanang kahibalo gyud ta nga nakig-away ta sa simbahan ni Kristo, kana mo'y tinuod yun nga mga antikristo. Pero kung blind ta, matawag ta og indirect antikristo. Na nganong indirect kay wa man natutuyo kay na blind ra man ta. No asa man na mabasa sa Biblia nga kadtong mubiya labi makigbatok sa tinuhuan nga tinuod yung nagitukod ni Kristo, antikristo ng grasyas mga tao, no? Na diri sa 1 Juan
Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 19. Matod pa ni Juan, mga anak, na sa di pa nako ipadayon, pruiba gali ni nga si San Juan Katoliko. Nga naman, nga naman nga ang iyang gitawag sa mga magtutuo diri, mga anak man. Sa ato pa, nagpakaamahan siya. Di ba, kanang mga dili Katoliko, mahadlok na silang tawag og amahan? Sa ilang mga sakop, agi anang Mateo 23:9 nga ilang gi sinayo pagsabot, nga dili man naon pagsabot pag ingon ni Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Ang ipasabot ni Kristo diha kadto man ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga mapahitason nga dili gusto si Kristo nga kanang titulo sa amahan gamiton sa pagpataas. Kay unsay giingon ni Kristo, ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Sabot pasabot kanang mapahitason dili angayan anang titulo sa Dios nga kanang amahan. Pero kung mapahiobsanon ta, angayan ta anang titulo sa amahan. Mobitaw niingon si San Pablo, nahimo akong amahan sa maayong balita ninyo. Nasa 1 Corinto 4:15. Mao na nga si San Pablo, Father. Nya klaro si Juan diri Father pud, kay kung mahadlok pa siya tawag og amahan, dili siya moingog mga anak. Ingon ta siya mga igsuon. Tanawa, giingon diri 1 Juan 2:18. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo kon mga antikristo. Ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Sa 19, mibulag kanato kini mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Paitaan no? Ang mubulag sa tinuod nga pundok nga usang gitukod ni Kristo, isipon nga antikristo day. Pait kay ni nga naman importante gud nga magpabilin sa tinuod nga simbahan. Kay kinigong pagpasakop sa tinuod nga simbahan, muranig kami niyoon. Bawal ang divorce. Oh. So sa kasakit ug sa kalipay mag-unungay. Di ba? So kung biyaan na to ni kay wa na taganay tong pare, daghan ng mga problema, dili na matuod ang atong pagkasakop. Magkagidlay di ay biyaan noon, tabangan hinuon siya nga makita ang tinuod niyang kulor kay gihugaw-hugawan sa demonyo. Wa naman tayo igong panahon ugma kwanta alas 6:30 sa gabi. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, tinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Sibero Mario Banas mga kaparian. By the way, atong pahasubo sa pamilya sa atong kauban sa CFD, Nicolay Luceños. Ang inahan ming panaw na sa laing kinabuhi, no? Kagabi ito, mga atungang gabi, mga alas 12. Kapin, mo litok ta og pipila kapulong sa pagampo alang sa kapahulayan, no? Sa kalag niya, no? Sa inahan sa atong igsuon Nicolay Luceños. Okay, hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Oras may kasama, tatak alas 3 sa hapon. Tatak RMN. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready
so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world